Yang, biyaan ako ni mo, Pyong. Biyaan ko ni mo. Balik lang po niya. Ang balik. Diya. Sa balay na ako. Oh. Pyong. Pig. Pyong. Maminya pa ko, Pyong. Ha? Maminya pa ko. Dili. Ay, ay. Nga naman. Dili man. Pero, dili ko gwapa. Dapat. Ah, pero di ko maminyo. Dili. Ay, lasa nyo, di ko maminyo. Dili. Nga gwapa ko. Oh. Siksik ko. Pero wala lang dyan ko ikuan forever. Oh. Pwede. Pwede? Oh. Pero di ko maminyo. Dili. Aba, alis aba. Istorya tagtarong. Oh. Pero di ko maminyo. Dili. Nga ano gani? Ito. Ikaw yan ha. Maminyo ko. Dili po. Masarap ang anak mo kami. Dili ko maminyo. Wala, dili ha. Di ko, kakita ko forever. Ever. Dili po? Wala po? Ana, Yana. Makauyab ko. Yana, ina ati tatak gwapa. Ay, dili. Dili, John? Bye-bye. Babay. Bye-bye. Bye-bye. Bumalik pa mo? Oh. Ano sa man? Unya pa. Niya pa. Ito yan ah. Doon na, balik pa ka. Balik ha? Unya pa. Niya dahapon. Yan, mga ito na mong babay sa ko. Bye-bye. Ako ka sa